kinabuhi sisus lamang ang kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan kabaguhan ug kadaugan sulatan ginuutlo sa balaang kasulatan tanang butang may katapusan. Mayong gabi mayong pagpaminaw welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon naguban ug nagpanalangin sa matag usa diin naghatag siya kadaugan ug kalampusan sa ato ang pagpuyo sa kalibutan nining adlaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Diri lamang sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko with Shiny FM 101.3 ug Shiny FM 95.3 diha sa Balok Santo Niño, Tanhay Negros Oriental. Sa atong pagsugod ato ning ablihan sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios ug akong gihangyo matag usa sa paghangad ngadto sa atong buhi nga Dios uban sa ato ang hunahuna kasing-kasing din mohimo kitag mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong Dios. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom nagpasalamat kami sa kadaugag kalampusan nga imong gihatag kanamo. Thank you so much Lord sa panalangin mga mensahe mga pulong nga imuhang gihatag kanamo inaghatag kanamo og giya naghatag kanamo og kusog kadasig sa pagpadayon sa pagdumala namo o Dios sa among kinabuhi alang kanimo. Bless Ginoo ang mong panag-uban ini mong programa ang pulong mo kinabuhi ko. In Jesus name, amen. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw. Dili mausap. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan. Welcome ang matag-usa sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Divine Gamal, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Ato bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unusog ba? Mayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Desiderio Canio Himilio. Maayong gabi Pastor, watching from Clarin. God bless. Si Ma'am Sweetie Munago, maayong gabi Pastor. Maayong gabi ining tanan. God bless. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdaig ikabalos ko nimo. Iato bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos o balot, apan ang bingbaso wa mahot ituso. Tunog og bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw sa tanang naka-tune in na sa atong programa.
Maayong pakiguban ni Marian Oyanggurin. Good evening, Pastor Dalaygon ang Dios watching here in Siquijor. Maayong gabi ninyo dihadayan. Uban ni Dong Juni. Kumusta mo diha sa Siquijor? Ang Dios magauban, magpanalangin kaninyo. Si Fritz Paul Romano. Maayong gabi, Pastor, watching here in Mapinay, Negros Oriental. Si Lisel Tihan sa Pakunla. Good evening, Pastor. Maayong pakiguban. Sa ato karong para panag-uban mga kaigsonan, pwede ra gyud nga ang ato arong hisgutan sa ato nga panag-uban ang inyong mga pangutana. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud maoy atong hisgutan o maoy atong tapikan sa atong panag-uban ni ining programang ang pulong mo kinabuhi. Mayo nga pagpaminaw ilabi na ni Lisel Tihas Pakunla. Good evening, Pastor. Mayong pakiguban ni Crislin Tano Pilomino. Salamat kayo sa inyo nga pakiguban diri sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin sa matag usa. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Crislin Tano Filomeno. Good evening, Pastor Wasing from Tanhay City. Wow, si Regidor Arabins, maayong gabi, Pastor, og sa tanan nga alagad sa buhing Dios. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw. Dalaygon ng Dios mga panalangin kanatong tanan. Maayong pakiguban o maayong gabi. Happy watching, happy listening ni Alvin Torion Avellanosa. Good evening, Pastor Gideon Candelario. Dalaygon ang Dios sa imuhang kinabuhi. Kanunay kang gigamit sa Ginoo, Pastor. Ngutana lang ko on air na ang radio station unsay time nimo makawali sa radio. Alas 9 sa buntag hangtod sa alas 10 sa buntag. Kana kung wala ko'y trabaho o walay lakaw nga ginahanglan ko ng trabaho o ginahanglan kong lakwon o magabi alas 7 or alas 8 no magsugod ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. O salamat kaayo ang Dios maghatag kusog kadasig ilabi na sa uban sa atong programa. Maayong pakiguban ni Lini Celeste Labitat. Maayong gabi, Pastor, makasimba pod ko o kauban inyong live kada Domingo sa hapon kay buntag man ang among service. Nya nig-uli sa inyo hanapod ko simba. Salamat sa Ginoo. Maayong pakiguban og happy watching ni Ryan Erobia. Good evening, Pastor, Sister Teresa Masanggit Mangidana Mandanao. Maayong gabi, maayong pakiguban og matud pa watching from Davao. Maayong pakiguban ni MG Siang Ligaspi. Good evening, Pastor. Maminaw na sab ko sa imo wali diri sa Abu Dhabi. Maayong pakiguban sa mga OFW. Doon nato'y nag-request may aging live nato mga kaigsonan kantahon kuno nako ang OFW. Ako ra gyud nang kantahon no niya request pod si Brother Pedro Arsola. Maayong gabi ini mo by Pedro Arsola, atong amigo diri sa Kalugtugan, uban ni Brother Moses og ni Marlon, no, nga nakig-uban gyud sa ato nga programa. I declare blessing sa matag usa ilabi na gyud sa ato mga higalag amigo, mga pinangga. Kamo ang number 1 sa Shiny FM 101.3.
Mayo nga pagpaminaw, ako asang i-greet og taga Agtumbaya ang ato mga pinalanggang suking tagpaminaw sa ato nga Shine EP 101.3 nga nanog ka diri sa City of Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, Cebu. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw sa mga Dinuyo family og kang Papa Binbin, no? Ako agyong gi-greet og si Brother Joel, Gawog Joel, Daikura og sa mga kaubanan. Pwede ra gyud mga kaigsonan katong nakasod na sa ato ang programa, ilabi na sa nakatune in na sa 101.3 ang inyong mga radio set. Pwede ra gyud mong bisita sa atong FM station nga naymutang diri sa Kalugtugan. O paghatod og mga greetings, mga pa-shoutout sa ato ang mga higalag kaila, mga silingan nga mga pinangga ni Lord. Okay, moadto ko sa pagbasa pod sa mga mensahe gikan sa atong mga pinalanggang mga viewers, followers ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pakiguban ni Normelita Victorilio. Sister Teresa Masangid Mandanao. Good evening, Pastor. Maayong pakiguban, maayong gabi kaninyo. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, mas maayo pwede ra gyud mga igsuon nga ang atong hisgutan kanang kana bitang inyong mga pangutana. Matod pa diri ni Alvin Torion Abilianosa, Pastor, mangutana ko, Pastor, makasinati pabata sa tribulation or rapture na tanana? Nindot imong pangutana ato nang hisgutan unya. Salamat kay sa iyong pangutana, Brother Alvin Torion. Si Marby Bayalas Bartolo Leone Canio Paranasan, maayong gabi, Pastor, dalaygon ang Dios. God bless sa tanan nga nagsunod sa imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Jocelyn Oliger. Maayong gabi po, Pastor Gideon. Si MG Siang Ligaspi abot kaha ni sa Amoa, Pastor, sa Cagayan de Oro. Ang live IP ragyod, ang Facebook page maura gyud mo abot isag asa kay atong radyo dunay limitasyon. Kay ang atong radyo mga kaigsuonan, gamay ra kay nag-watch, gamay ra kay naga-power. Kay kung atong padak-an dako po kay nagbinuwan. Sainan ka mga kaigsuonan kung 1,000 watts gani ang imuhang AM or FM radio, ang imuhang kuryente 10,000. Iasa man ta ana nga diri sa ato ang programa no donation. Wala tay donation diri. Ang amo aragyo diri mga kaigsuonan, mahatod ang pulong sa Dios, ang mga mensahe sa Dios ug matubag ang unsa may mga pangutana nga mao gikinahanglan masayran sa mga tao. Labi na sa pangutana karon kung makasinati pabatag tribulation or diretso na lang og rapture. Ato narong hisgutan. Si Alex Ganso Umang, Pastor, good evening. Unsay pasabot? Naigingon diri unsa daw pasabot anang stage unya the right side daghang tao pero naay sa lipod nga haligi, unya left side walay sa lipod. Salamat sa paghubad sa damgo. Usa kuno ka intablado stage unya naay sa kilid right side daghang mga tao pero naay sa lipod nga haligi, unya sa left side walay sa lipod. Salamat paghubad. Okay, atong iskutan mga kaigsuonan, sa gipadayag ni Ginoong Hesus duha ra gyud ka klase nga tao. Kini gisambingay ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 25 sugod og 31 nga dunay duha ka klaseng tao o niya iya kining gikumpara sama sa usa ka kandi, sama sa mga panon sa kanding ug sama sa mga panon sa mga karnero. O niya giklaro diha sa gipadayag sa atong Ginoong Hesus diha sa Mateo 25:31 sugod una kay Biblia, pwede ra gyud nimong basahon. Ang mga karnero gibutang sa Dios, gibutang sa atong Ginoong Hesus diha sa iyang tuo, pero ang mga kanding gibutang niya dapit sa iyang wala. Ang mga karnero mga kaigsuonan naay patukuranan, kumbaga dunay haligi.
ug walay lain mao ang mga patukuranag, mga pagtulunan, mga pulong sa atong Ginoong Hesus. Apan ang mga naa sa wala, walay salipod matud pa sa damgo ni Alex Ganso. Usa kini kakahimtang sa doktrina o pagtulunan o grupo sa duha ka gipadayag sa atong Ginoong Hesus. Nindot kayo ang imuhang nakita ang damgo. Ang wala nga side mga kaigsuonan ko sa Ginoo matud pa walay salipod, walay mulaban, walay mo laban apan diha sa todo dunay haligi na imulaban o ni anak kanindot daghang tao. Buti pasabot dunay mga buluhaton nga magmalampuson, magmadaogon sa imong pagpangalagan sa Ginoo, Brother Alex. Salamat sa Ginoo nga miabot ng mauminsay sa imong kinabuhi o dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Mayo nga pagpaminaw ni Nicanor Sodaria. Good evening po, Pastor Gideon. Birthday sa akong wife. Wow, happy birthday. Happy birthday sa imuhang wife. Kanindutan no pag birthday nindot yun kaayo kay kinananay gyud na og labi na amanay mga salusan. Ako ang patagad ang atong team song sa una no. Okay, mao na team song nato sa una. Sa ato ang programa makadlawon. Ako ang tagaag pagtagkad ha. Puyo sa kasing-kasing ko. Mani ang mga awit makalangit nga atong madugan sa matagkadlawon sa atong programa ang pulong mo kinabuhi. Ikaw ang tagiyan. Mayo nga pakiguban ni kinabuhi ko. Chloe Gonzales Lastimosa. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo. Makapaminaw na santa sa ihang buhing pulong. Diyos nga gamhanan, puno sa gugmang grasya kapasaluan. Sa matag litok ko sa imong ngalan, gilantaw giabihan imong dulunganan. Ani ako nagsangpit kanimo, ani ako nagpaubos sa trono mo, ani ako nagbayaw sa ngalan mo. Ikaw ang akong Ginoo. Puyo sa kasing Mayong gabi ni Wilda Prospero og Lifdi Alianik. Maayong pakiguban ni Lifdi Alianik. Maayong gabi, Pastor. Maayong gabi isag ninyo diha. Si Kaparida Joy, maayong gabi, Pastor Gideon. Salamat kaayo sa mga pulong nga kanunay jud nimo ginapadayag. Usa ako tatagtig paminaw. Okay, watching from Kuwait. Ato ang mga OFW. Doon na to'y may request of kantang OFW na usa na to na compose, usa sa mga awit nga ato na compose sa atong programa. Ako niya tong ipaambit alang sa mga kaigsuonan na tong mga OFW. Si Jewel Maguan, maayong gabi, Pastor. Salamat, Pastor. Nakapaminaw na po ko. God bless you, Pastor. Si Norbita yo, Tratsiga. Good evening, Pastor Gideon. Og sa tanang nagsunod ning imong programa, dalaygon ang Dios sa kanunay nagatiman kanato. Watching here, Bindoy. Maayong pakiguban ni Annie Ross, Nama Orcolio. Maayong gabi, Pastor. Watching me diri sa Barangay Amyo, Santa Catalina. Pastor, request ko song Matinod Anon Ka. ang akong Ginoo. Puyo sa kasing-kasing ko. Timaan
Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Albert Bernabe. Good evening sa iyo, pastors. God bless sa pamilya mo. Jesus reigns, Pastor All. Hello, Pastor. God bless you more. Salamat sa Ginoo kay na-bless kaayo ko sa imong buluhaton sa Ginoo. Salamat kayo, Pastor All. Dalaygon ang Dios magapanalangin. Dunay Jesus reigns, no, Christian Ministry sa Manila. Salamat kaayo, alagad sa Ginoo gikan sa kanigikan, no. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Manoy John Agton. Good evening, Pastor, watching from Davao City. Og ni Jerlyn Paconla, og ni Ronald Drummer. Kinindotas mga ngan. Sophia Madison, maayong gabi po, Pastor. Si Lister Kabugnason, maayong pagiguban ni Regidor Arabis, Pastor. Ang pangutana mahitungod ako ginikanan. Kay ako asa ning pasudlan og kanta, matinod-anon ka, matinod-anon. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Atong tiwason og pagtagad ang mensahe ni Regidor Arabis. Matod pa, Pastor, ang akong pangutana mahitungod akong mga ginikanan. Namatay good sila, Pastor. Din wala jud sila makadungog sa wali. Nga sayop ang pag-ampo og mga Dios nga mga rebolto, mapasaylo kaha sila sa Dios. Ang kapasayloan, ang Dios mo pasaylo ni adtong mga taong nangayog pasaylo. O ang Dios ragyod maoy nasayod sa mahitungod sa kahimtang sa mga taong nangamatay. Lamang kung ato yung lilion og tan-awon ang gisulti sa Biblia, ang mga tao nga nangamatay nga wala kadawat o wala makaila sa Ginoo, diha kang Kristo Isus, muatubang sa amahan. Ang amahan mo'y muhukom, ang amahan mo'y mo desisyon, ang amahan maogyoy mo desisyon kon makasud ba o dili. Maunay giklaro gyud sa Biblia, kita nga mga tao wala tatagai o katungod sa pag tinumo-tumo o wala tagaig katungod mga kaigsuonan sa paghukom o pagsulti sa mga pulo nga wala nato maklaro. Mauna nga ang giingon sa Biblia, ang tagsa-tagsa mga matay o hukman siya sumala sa ihang binuhatan, maayo man kini og dautan. Mauna nga ang Dios ragyod maoy nasayod sa insakto nga tubag. Dunay mga pangutana mga kaigsuonan nga, for example, na ay mga pangutana nga dili gyud nimo makit-an ang tubag sa Biblia. Na ay pangutana mga kaigsuonan kung asa daw nagpuyo, aw asa kuno gigama nga lugar si Adan o si Iba. O niya na mga pangutana mga kaigsuonan, pila kuno ka gitason ang bungtod nga kanang nadungguan sa arka ni Noe. Murag lisod na kaayong ang uban mga kaigsuonan na ay mga pangutana nga diha sa Biblia dili na nimo makaplagan ang mga tubag. So unsay mga gipakita sa Biblia, mao ra gyud say atong dawaton. Kon maghisgot ang kapasayloan, ang Dios mo pasaylo ni atong mga tao nga mangayog pasaylo og mubiya sa ilang mga sala. Kana giklaro na sa mga taong buhi pa. Pero sa mga taong nangamatay na nga wala makapangayog pasaylo, ang Biblia mga kaigsuonan nagsulti nga ang Dios ug ang Amahan lamang gyud ang makahukom sa saktong mensahe. Mao ni saktong mensahe, ang Dios ra gyud may maghukom.
Dili gyud ta kaingon nga ana magoy kasagaran sa tao mga kaigsuonan mo ingon dayon ang tao nga pag mamatay gani ang tao mo ingon dayon ang gikuha na gid sa Ginoo. Niya sa may namatyan nabangga. Pasangin lang dayon nato ang Ginoo kung mamatay ang tao niya mo ingon na gikuha na sa Ginoo. Sa may namatyan di anak. Migo. Ay nabangga man ko na kay hubog nga mig-drive og motor. Mingon na to anang gina sa kamot sa Ginoo. Kumbaga ba murag sure ta nga to anas kamot sa Ginoo kung atong tan-awon apabi katapos sa hukmanan nga diin atubangon sa matag tao binuhat sa Ginoo. Salamat kayo sa imo nga pangutana sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Diri sa ato ang page FB live no mga igsoon og with Shiny FM. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Inday Dorlene Incabo Tinsay. Good evening Pastor from DCB Negros Occidental sa pagkamaayo jud sa atong Ginoo. Gikan ni Inang Odbaris. Okay. Si Ronald Damer dili na makadawat og kaluwasan ang mga namatay na kadtong na ay kaluwasan kadtong mga buhi pa. Kay dili naman gusto sila makapangayog pasaylo. Gani giingon sa Biblia natapos na ang tanan. So sakto gyud hukma na sila sa Dios. Ang Dios ra gyud mohukom. Dili po ta ka ingon nga malangit to, maimperno to kay wala man tatagai anag authority nga kitay mo deklara. Lamang ang giingon sa Biblia katong wala gyud makadawat og mutuo ni Jesus mga kaigsuonan. Ang giingon sa Biblia dili manginlabot si Jesus. Bot ipasabot walay mo laban. Ang Dios ra gyud mo'y muhukom. Ang nakanindot manggod sa mga tao nga nagtuog midawat ni Hesukristo, dunay mo laban. Ang atong Ginoong Hesukristo mao'y manlalaban. Kana kon sa pagtan-aw ni Jesus magsusi sa atong kaugalingon, nagkinabuhi ta sa iyang pagtulunan ang kunon ta. Kung nagkinabuhi ta sa iyang pagtulunan ang kunon ta nga iyaha og mulaban og siya amoy manalipod sa tuwa. Munang bless kaayo kitang tao nga buhi pa nga nakadawat og pagtuo og mindawat sa atong Ginoong Hesus. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Jimel Reyes. Good evening Pastor Gideon, patamyaw sa akong pamilya Reyes family og Bukana sa Ilog Negros Occidental. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon, ako gyud girepli inyohang panimpahon kanina. Padaghan na pod mi nakatunan sa mga pulong sa Ginoo. God bless kanimo uban sa tibuok mong pamilya og sa tanang nagsubaybay ni ining imong programa request kog song dito sa cross. Ibuhat mo ang tanan, ibuhat mo ang tanan alang sa among kaluwasan. Dunggadikan sa langit ang hinipusan nga bagay. Huwag pag-awit, karoon ang tabla sa pag-awit. Maayong nga pakiguban ni Matias Sato. Maayong gabi Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios, ang Ginoo magpanalangin nimo. I receive and agree in Jesus name. Si Ros Alfaris, good evening Pastor Gideon. Salamat sa mensahe ning kagabhion. God bless your ministry. Si Randy Putin Senior, maayong gabi maayong pakiguban. Request ko kanta Pastor ning David. Pastor watching from Mabuhay General Santos City. Kung nasayod ka sa kaluwasan na itong isang yawan niyang muhingal, aron daghan ng maluwas, aron daghan ng maluwas. Ako tagaan og pagtagaan ang awit nga makalangit diri. Nag-request diri sa ato nga programa. Aron Ning David. Salamat kayo sa inyo hang pag-request, pagpaabot diri sa ato ang program ang pulong mo kinabuhi ko. Paki-share sa ato ang programa sa ato ang live FB
pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagiguban ni Ria Amante, mayong gabi pastor, watching here in Balok, Santo Niño, Tanhay, Negros Oriental. Si Marigino Parinasan Alan, mayong gabi pastor, watching from Sagbayan, Bohol. O si Edgar Nonias, good evening pastor, salamat sa Ginoo diha sa imo kinabuhi. Dalaygon ang Dios. Sherwin Dayani Gading, maayong gabi, kumusta? O kiragyod mi dere dalaygon ang Dios. Si Sheila Mi Likin Otiro, o si Emilio Cabugos, si Junel Bingaan, o si Rachel Rivera, o si Jubilin Felix, maayong gabi pastor, na ako'y pangutana, tanan pastor na ay nagpaampo kanako. Sa giingon, maayong gabi pastor, na ako'y panguntana pastor na ay nagpaampo kanako, ana siya nga ampo ako bago ako mulakaw, og ako pod siyang giampuan, og nag-adto ko sa maong Google og ang akong sa mani nga Salmo 151 ang milabas kay Salmo 125 versikulo 1. Pastor, kay dili man mao ang akong gibalik-balik pag-ingon nga Salmo 150 ang ninglabas mao ang Salmo 125 og kay mauman ang ninglabas, ako na lang gibasa og unsa may pasabot ni anang verse. Pastor, salamat, maayong gabi og salamat. Dunay mga inana gyud, dunay mga inana gyud nga sitwasyon. Bitaw nay giingon diha nga itaw ba nga nakulbaan or sakalit nagpaampo niya nakulbaan. Yan apoy uban nga nakulbaan kay gihamok. O niya paghamok ang nihamok ni pakita karon iyang gi rebuke, iyang gi rebuke. Pag rebuke niya kay wa man madala, iyang gi tirahan og pulong sa Ginoo. Giingna niya nga Salmo 23:1, kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan, tungod niini ang ipadala ang iyang bugtong anak, ug ang tanang motuo dili malaglag, kun dili makabaton hinuog kinabuhing kayo. O niya kapila na yun niya balik-balik ka naitabo mga kaigsoon matugpas sa mensahe. Ang katunan lang naghamok niingon nga ay dili na mao kanang imong gilitok to anas Juan 3:16, dili na sa Salmo 23:1 to ana sa Juan 3:16. Kana usahay na inana gyud no, inana Jubilin Felix. Mo bitaw nang mag-andam gyud ta ang ato ang kasing-kasing o atong una nagkausa. Og maayong nga pagpaminaw ni Josephine M. Vicente. Maayong gabi ninyo diha sis, og ni Ros Datuon yo nga nanukad sa Malaysia. Si Hosa Aman Mola, maayong gabi pastor, salamat naka-live na pod ka. Nakabati na pod ko sa mga pulong sa Ginoo pinaagi sa imong live. God bless pastor og sa tibok ng pamilya. Watching from Saudi Arabia. Si Regidor Arabi, salamat kayo sa imong tubag pastor. God bless you and your family. Dalaygon ang Dios kanunay. Si Ros Tumalo Tamulon, maayong gabi pastor. Thanks God, makalantaw na pod ko sa imong live. God bless you po, watching from Malungon, Sarangani Province. Lister Kabugnason, maayong gabi. Si Sophia Madison, good, God bless your ministry pastor, watching from Japan. Maayong gabi, maayong pagpaminaw nimo Sister Sophia. Salamat kayo sa imuhang pagtumbaya diri sa atong programa. O maayong pagpaminaw ni Mergin Sinon o Alvin Torion Labaw sa tanang butang.
Atong oras mga kaigsuonan, alas 9 City naman. Dili nako mahurot og basa ang mga mensahe. Pero bisag dili nako mahurot og basa, ang ako ra gyung ikadasig ninyo nga kanang i-share ang atong programa sa inyong mga kailagigan. I want your faith to grow tonight. Kung naamang kayo ginapangayo sa Ginoo, natanaw ni mo imposible, pero hunong dumi kadaghanag ipakita ang Ginoo kanimo nga milagro, daghan kang mga pag-ampo nga iyahan ang gitubag. So tonight, let your faith grow and declare with us that in the presence of God, that in the name of Jesus Christ, everything is possible. Ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro posible. Hindi tunda kasi mo kwarto kantahan eh. Ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro posible. Hindi ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro posible. Huling dapit kay Jesus nanan posible, nanan posible, kay Jesus nanan posible, nanan posible. Yes, Lord. Yes, Lord. Awan ang ginawat ang mga pagtubag sa iyong amo, ang mga pag-ampo, Ginoo. Well, let's just praise the Lord tonight. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. We bless you, Jesus. We bless you, Jesus. We bless you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Okay, ako ang kantahon ang pila na kahigayon nga kinigi-request diri sa programa mga OFW. Ni akong kantahon sa ang ginikanan nga gi-request sa atong mga igsuon diri sa Kalugtugan. OFW. Layo ka man sa pamilya mo, karong ania ka sa trabaho. Sa biyahe mo naghandom ka, o kalipay mahatag mo. Giampingan mo mga saad mo, isalig lang diha kang Kristo sa pulong niya pag-iala. Ang pamilya mo may katagbawan, dad-a sila sa Ginoo. O mulampos ka OFW, imong trabaho
Ginoo. Kung doon na may mga pagsulay, pailob lang yun kanunay. Pulong niya tumanala, kay si Jesus imong kauban. Bisan asaan na asya, basta't mo sali lang yun kaniya. Tanang panahon na naasya, makaduol lang yun kaniya. Simbao daiga siya, ug dawaton ka. OFW imong trabaho, gibantayan ka. OFW imong trabaho, giubanan ka. Magmalikon ka, magmadasikon pa. OFW ihigong mamo sa Ginoo. OFW ihigong mamo sa Ginoo. Ikaw gini ka na, bata mo tudluin, bata mo kiyahi tudluin, pamatasan. Ikaw gini ka na, bata mo tudluin, bata mo kiyahi tudluin, pamatasan. Kabataan karon ang agyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron. Ayaw gayon pasagdahi, ang cellphone mo taguin. Kaugmaon nila naas pagdumala. Ikaw gini ka na, bata mo tudluin, bata mo kiyahi tudluin, pamatasan. Ikaw gini ka na, bata mo tudluin, bata mo kiyahi tudluin, pamatasan. Kabatanunan karon ang iyong iyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan. Ayaw gayon pasagday, sa email pa undangan, aron makataro pag-eskwela. Ikaw gini ka na, bata mo tudluin, bata mo kiyahi tudluin, pamatasan. Ikaw gini ka na, bata mo tudluin, bata mo kiyahi tudluin, pamatasan. Ikaw gini ka na, angay magmainamuon, tulong sa Dios tipitan, kaiwakas Pinoy anan. Ikaw magmainampingo, kay ikaw ilang panaginan. Tutuhaton mo kini, ikaw mabulahan. Ikaw gini ka na, bata mo tudlo
Mayong pagiguban ni Lorimen If Canopin. Good evening Pastor Gideon og sa tanan nga viewers sa imong pamilya. Og pwede request og kanta Makalangit Aming Panginoon. Salamat Pastor from Kawayan, Negros Oriental. Si Efren Javier Carmelotis. Salamat kayo sa inyo nga pakig-uban. Nalaygon ang Dios sa matag usa. Labaw sa tanang butang. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, Pastor, na ako'y pangutana ba? Magamit love offering sa anak og asa dapit jud gamiton ang love offering. Pastor, na ako'y pangutana pod ba? Magamit ba ang love offering sa anak? Ug asa dapat jud gamiton ang love offering. Love offering. Ang love offering kanang gihalad nimo sa Ginoo ug mga halad diha sa Ginoo diha sa simbahan. Ang mugamit yun ana ang mga buluhaton sa simbahan. For example, ang love offering mahimo na siyang pundo sa simbahan. Maunay gamiton para sa maintenance sa church, sa mga naghago diha sa simbahan. O ang mga napundo sa simbahan dili gyud na pwedeng gamiton ni bisan kinsa nga dili sad na pwedeng hulaman, kundili ang mugamit ra gyud sa love offering ang mga panginahanglanon ra gyud sa simbahan. Mga maintenance para simbahan like sa kuryente, sa tubig, o sa pag-repair sa mga gikinahanglan i-repair or sa may mga gikinahanglan nga galamiton diha sa simbahan. Maayong gabi Pastor og sa tanang viewers. Si Ronnie Tanti, maayong gabi Pastor, watching from Nurala, South Cotabato. Si Lori Minif Canopin, good evening Pastor Gideon, God bless us all always. Nagatanaw sa imong programa. Pwede request Jesus, salamat. Okay, murag di na kayo nako mapatukar ang mga request. Evening Pastor, more blessing sa imong Pastor uban sa imong family. Please ko greet sa akong kauban diri Pastor si Darlene, naminaw pod siya nimo karon. Wow, salamat kayo mga OFW nga nagsunod sa ato nga programa. Si November 26 is watching right now. Inday Dorlin in Cabo Tinsay, snack na Pastor sa pamakba, snacks. Ang upiring mga kaigsuonan depende region na sa kasabutan sa inyohang organisasyon o sa inyohang simbahan tigumanan. Ang offering pwede na siyang gamiton sa snacks, labi na sa panimbahon, kay naaman sa ministry. Pero kung gamiton ang offerings kana bitawng himuong snacks sa mga magtrabaho sa balay, marag di na sa damao, dili kay mura, di gyud na mao. Pero kung nagtrabaho ka sa simbahan, for example nagpatrabaho ka sa simbahan, nagpa-repair ka, o niya pwede na nga adto kuhaon sa inyuhang love offerings, kay pundo man na siya sa simbahan. Kung naay nagtrabaho diya sa inyong simbahan o kinsa may unsa may gikinahanglan diha sa simbahan, pwede ra gyud na kuhaan na sa pamlite para sa pagpalit og materyales,
basa kay nasod diha sa ministry diha sa inyong simbahan, maunay rason nganong naamoy love offerings. Mangutana ko, ang tithes asa man gyud na pwede gamiton. Ang tithes, sa wala pa ang balaod, sa biblical nga tubag yun, sa wala pa ang balaod, naana nang tithes. Ang tithes nimo, dili ikaw may magbuot. Ang akong tithes, dili sad ako'y magbuot. Kay pananglitan na ako'y tithes, na ako'y 10,000. Ang tithes ana, 1,000. Kung ihatag na ako na sa Ginoo, ang Ginoo nag-ingon nga, ihatag na sa mga nag-atiman sa templo. Kinsa may nag-atiman sa templo, kinsa may templo, ikaw o ako. Kinsay nag-atiman nako, kinsay nag-amuman nako, adto nako ihatag ang akong tithes. Kay maumag yun ay gipakita o giklaro sa Biblia diha sa Numeros. Kinigihan ay gyud na sa Biblia para kita nga nagtuo about sa tithes, kanang dili ta magduha-duha ni magduda sa paghatod ni ini kay iya man ni sa Dios. Balaan kini o dili ni angay gastuhon. Mao na nga, pastor, ngutana ko, ang tithes asa man gyud na gamiton. Ang giingon sa Biblia sa Numeros 18, ako ning basahon gyud, magisgot ta sa ikanapo. Kani siya, ilalom ni sa balaod, pero ang ikanapulo nahimugso siya, wa pagani ang balaod. Dili balaod ang nag-umol sa tithes. Mao'y giklaro sa Biblia. Kaysa wala pagani ang balaod, doon na nay alagad sa Dios nga nag-tithes una si Abraham. Og si Jacob nga gipanalanginan sa Dios, mingsaad pud siya sa paghatag sa iyang ikapulo. Unya layo pa kayo si Moses anang panahon na. Kay gikan ni Abraham, Isaac, Jacob, unya gikan ni Jacob, dunay 12 ka mga tribo nga nailalom dito sa Ehipto nga mao ang katapusang istorya nga mao si Jose. After Jose, mao na to ang pagkaulipon sa mga Israelita sud sa 400 ka tuig dito sa Ehipto. Og dito na tao si Moses, og si Moses maoy pagsugod yun sa pag-umol sa balaod diha sa pagdumala ni Moses. So layo pa kaayo ang balaod. Nana diha ang ikanapo. Giklaro sa Biblia sa atong diskusyon diri sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko nga ang ikanapulo ang nag-umol ana dili ang balaod. Gipalig-on lamang nas balaod kay doon naman ko'y mga tao sad nga nagduha-duha. Ang uban pod nanikas may tungod sa balaod. Ang uban sa ikanapulo, ang uban sad nangawat. Mao nang giklaro sa Dios diha sa Malakias nga matarunganon ba ang pagpanikas sa Dios? Iyang gitubag dili apan gitikasan ko ninyo pinaagi sa halad o kinapulo kay ang mga tao di naman mo halad og maayo. Ang ihalad kato namang mga piang, mga pay, mga buta, katong mga ihid, dili na ang pinakamaayo. Unya ang ikanapulo, sila na'y magbuot. Ang ikanapulo, for example, ako ang muhatag ikanapulo, ang akong ikanapulo, dili ako'y magbuot. Katong akong gihatagan sa akong ikanapulo, maotoy magbuot kung unsaon niya paggamit. Kung moingon ko pananglitan, di ako'y ikanapulo pastor. Katong nag-atiman sa templo, which is mo'y nag-atiman sa ako ang pagkakristohanon. Kay ikaw ug ako, templo. Kita ang templo. Ingon diha nga, kung moingon ko pastor, doon ako'y tithes niya, ipalit ni si Patos pastor. Dili na na tithes. Dili na na tithes kay kita na may nagbuot. Dapat kung naghatag-tag tithes sa nag-atiman sa templo, siya na ang gibutan sa Dios. Ang Dios maoy naghatag authority kung unsaon niya to paggamit
sa paagi nga mahimaya ang Dios. Ang Biblia mga kaigsuon na naghisgot na siya sa kanapo butang nga wa gyud ni matuki gyud sa mga kadaghanan kay uban po nga mga pastor o mga leader sa simbahan dili kay sila muwali aning tithes kay mga wala kuno ang mga tao, mawagtangan kuno sila mimro kay mimro lagi ang mimro lagi ang kanang kuan kanang pagsabot sa ubang mga tao. Pero diri sa Biblia mga kaigsuonan, dili mimro ang gipalutaw kundi mga tinun-an. Ikaw ug ako tinun-an ta ni Jesus. Now sa unang Kronikas 18, kung doon na mo'y Biblia diha, mga igsuon, doon na giingon diha nga Numbers. I'm sorry, sa Numbers. Dili dahil sa Kronikas. Sa Numbers, Numeros 18. Numeros 18, versikulo 21. Gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin ang tanang ikanapulo sa Israel, silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tulda sa tagbuanan. Niya si Apostol Pablo nagsulti sad nga ang mga nagwali o ang mga nagatiman sa templo dunay bahin. Nya dili maayo nga hiktan ang baka, dili hiktan ang bakba sa baka samtang nag-usap. Naasay mga sambingay diha. O niya tungod sa ka-importante sa gitawag ikanapo, dunay saad gibutangan gyud og saad sa Dios. Og kini na kanang nasaksihan og nasinatian gyud ni sa mga taong matinud-anon. Pero alang pod sa mga taong dili matinud-anon og dili kaayo musabmitar sa pamaagi sa Dios, dili isad niya masinatian. Kay masinatian lamang ang saad sa Dios, masinatian lamang sa tao ang saad sa Dios diha sa paghatag kanapulo sa mga tao rapod nga nagmatinud-anon sa kanapulo. Ang tao nga namatinud-anon sa kanapulo, bisan kapila siya gwalihi nga wala na ikanapulo, muhatag yung nag-ikanapulo. Unya, maunay mga taong matinud-anon. Kay dili manggod matugkad nga matinud-anon ka kung wa ka makaagig mga pagsulay mahitungod sa diskasyon sa ikanapo. Ako kapila ko makaagig mga diskasyon nga muingon nga wala na lagi nang ikanapo. Muingon po ng uban, pangwarta na lagi nang ikanapo, pastor. Ang uban sad moingon nga panahon na tas grasya, dili na ta panahon sa balaod, wala na ikapulo. Lamang sa ako ang nasinatian sa gipasabot sa Biblia, nagpadayon ang ikanapo. Gani si Jesus miingon nga ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Ihatag kang Sisar ang alang kang Sisar. Unya miingon si Jesus, kung naghatag ka mog ikanapulo, kinahanglan dili ninyo biyaan ang pinakaimportanteng bahin sa ubang kasulatan. But ipasabot si mismo si Jesus, wala niya gi-rebuke ang mga tao nga naghatag ikanapulo. Kay diha sa bag-ong kasabutan, mga kaigsunan, walay gipuli nga pamaagi aron maatiman sa Dios ang mga nag-atiman sa templo sa Dios. Unya sukat ko nga nang matinud-anon sa paghatag sa iya sa Dios, akong nakit-an ang pag-uban sa Dios. Among nabati ang pagpanalangin sa Dios. Buta nga amo ang naani ang unsa may mga saad sa Ginoo. So diha giklaro mga kaigsunan nga sa Numeros, diha giklaro gyud nga ang Dios mo'y nagbuot. Ang Dios mo'y nagpaangay nga ang tanan nga ikanapo
ihatag ngadtos mga nagatiman, silbi ilahang panginabuhian. Silbi ang ilang maunay ilahang panguhaan sa ilahang mga gikinahanglan aron makapadayon sila sa buluhaton. Mausab ang ako ang nagatiman sa ako ang pag-alagad sa Dios. Dunay mga tao nga nagatiman sa ako ang pagpangalagad og sila ang angayan. Worthy sila, mga kaigsuonan. Kanang angayan gud sila. Tako sila nga mo dawat sa akong ikanapulo. Ug sukad ko nga naghimo ni ini, wala mi pasagdi sa Dios. Nabati namo ang pagpanalangin, ang pag-uban sa Dios. Kay saad man na sa Ginoo nga kung magmatinud-anon ta, labaw ng matinud-anon ang Dios. Kanus ama nato matugkad nga matinud-anon ta. Sa panahon nga dunay mga minsay nga makapaluya apan padayon gyapon ka. Pero kung pipila ka mga minsay imong madunggan, muundang dayon ka, dili ka anak matinud-anon. Ang imuhang paghatag siguro mura og nihatag ra og kanang murag nadala ra ka ba? O kumbaga murag na hatag dalang kasina. Nasina ka atong naghatag o katong nagmatinud-an, murag hatag-hatag na lang sad. So dinhi niingon love gift siguro sa pastor. Lahi sad tong love gift, lahi po tong love offering. Pero katong love offering unya gi-snack sa gi-personal sa anak sa pastor o sa pastor, dili na siya pwede. Pero kung love gift, ang pastor na sad og ang pamilya sa pastor maunay magbuot kay love gift man na siya. Si Clofi Gonzales Lastimoso, amen, glory to God sa pamatuod. Mayong gabi ni Sylvia Camaso, mayong gabi ninyo diha sis. Si Gina Kamahalan, ang tithe Sunday School offerings, divine service offerings gamito na alang sa compensation sa pastor o gamito na sa mga gastuhanan sa church. Sa among church kay naagyoy budget na apod mi support sa mga anak sa pastor. Ang uban mga kaigsuonan, nindot kayo ang ilahang nasabdan sa Biblia. Ug tungod kay nindot kayo ang ilang nasabdan sa Biblia, nindot usab ang gibalos sa Dios. Kay kun unsay ipugas ug unsay ato ang gipugas, mausay atong anihon. Ako makaingon gyud ko nga daghang mga tao nga nagmulo about sa ikanapo ang ila hinuong kahimtang. Ang ila hinuong kahimtang labaw pas murag nagmulo. Tinuod ba na? Kanang paghisgot ay kanapulo o paghalad ngadto sa Ginoo. Pamaagi nas Ginoo. Ang mukontra ni ana dili iyas Ginoo. Kay pamaagi man nas Ginoo, kun ang pamaagi sa Ginoo wa may laing muguba, wa may laing nagplano sa pamaagi sa Ginoo, si Satanas naman. Kay ang pamaagi sa Ginoo mga kaigsuonan kung imong tan-awon, grabe ang iyahang mga saad. Perting ninduta ang iyang mga saad kung sundon ra gyud sa tao ang pamaagi sa Dios. Panalanginan magyud sa Dios. Unya kun ang tao nga panalanginan sa Dios, ang mga tao nga wala magmatinud-anon mahitungod sa pamaagi sa Dios, inignaan ay mga taong gipanalanginan sa Dios, magdaot na po ng ilang mga huna-huna. Ang mahitabo ana mga kaigsuonan kus Ginoo, musamot sila ka sa Binisaya pa, musamot na sila kapurdoy. Tinuod biya na kabantay ka anang mga tao nga nangalagad unya ang ilahang huna-huna wala sa mga pamaagi sa Dios. Musamot ng kalisod. Iduot na sa kalisod. Kay klaro man gyud na nga pamaagi na sa Dios. Kay ako nga nakasinati niini, dili ko wala ko ikaisog sa pagdiscuss niini kaninyo kung wala pa mismo namo masinati ang pagpanalangin sa Dios sa pagtuma namo niini. Mauna nga
Kung ako'y pasultihon mga kaigsuonan, kung gusto kang atimanon sa Dios, atiman na ang mga gipadala sa Dios. Akong balikon, kung gusto kang atimanon sa Dios, atiman na ang mga gipadala sa Dios imong kinabuhi. Katong mga nag-atiman sa templo, kay pamaagi sa Dios, sa iyang pamaagi nga maatiman ang mga nag-atiman sa templo, mao ang paghatag sa iya sa Ginoo. Si Gina Kamahalan mao gyud pastor, amo gyud giatiman ang gipadala sa Dios. Bless kayo ang mga tao, mga kigsunan nga nakaapas sa pamaagi sa Dios. Pero sa mga taong wala kaapas sa pamaagi sa Dios, sud-unga ug tan-awa ang mga kinabuhi. Ang kahimtang. Mao na nga naay mga tao nga nangandoy og panalangin pero ang ilang binuhatan wala magpakita sa kung angayan bang panalanginan. Kinsa man ang angayang panalanginan? Katong mga taong nagtuo lamang nga walay gibuhat or katong mga tao nga nagtuo, nga nagtahod og nagtuman sa pamaagi sa Ginoo. Deuteronomio kapitulo 28:1 hangtod sa 14. Si Sasi kundi maayong gabi pastor, padayon ko sa pagampo nga asa man ni bana ako pag umangkon Irvin nga unta maokitanan ila laboratory o protection ni Victoria Balocos ako katabang nga mo flight ugma alauna. Okay, ato nang dadon sa mga pagampo Sister Susie kundi. Og ako tong hisgutan mga kaigsuonan nga kung kitang mga Kristohanon makasinati batas tribulation or rapture na ba? Ang rapture mga kaigsuonan na ay gisulat diha sa Biblia o niya doon na po'y mga sambingay sa ubang mga istorya nga muingon nga sa dili pa moabot ang ulan, ang hinayhay o ang mga binulad hipuso na. Mao na nga ang gipakita daw sa Biblia, ang rapture mauna kaysa tribulation. Pero kung imo pong tanawon, sa Biblia, muabot ang tribulation, isa ang rapture. Giingon pag yun diha, mismo si Jesus nga, dunay mga kasakitan, dunay mga katalagman, isa pa moabot ang anak sa tao. Kung maghisgot ta og kanang grabing kasakitan mga kaigsuonan nga daw ikamatay sa mga tao ang panghitabo sa kalibutan, mas mauna ni kaysa gitawag rapture. Mubasa ra kog usa ka Biblia mga kaigsuonan sa Lucas 21:21 kanang naa ako magsugod siguro sa 25 masiguro ni. Ang pag-abot sa anak sa tao. Adunay unyay mga ilhanan diha sa adlaw og sa bulan og sa kabituonan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod og mga lisang silang tanan. Ang mga lisang sila sa dinihunog sa mga dagkong balod. Siguro na ay mga kung mag-istorya tag mga tinawhanon kanang pag-ulbos sa mga balod like tsunami na ay gitawag volcanic kanang tsunami na apoy man-made nga nganong nahimong tsunami kay dunay mga gipang imbento sa mga tao nga may pinasahig kahibalo mahitungod sa mga bomba nga pwedeng muhilis og pila ka isla nga ipaagi lang sa ilalom sa dagat sumala sa mga istorya mahitungod aning magkalamag mga bomba. Kining Pilipinas mga kaigsuonan sumala sa mga istorya, sayon lang kaining tunawon.
Pero kung imong lantawon sad sa Biblia, dili pinaagi sambumba nganong naay mga dinihunog sa mga dagkong balod sa dagat. Kung maingon tang dinahunog sa dagkong balod sa dagat, naagi mga dagko nga mga balod or tsunami nga pwedeng mo hilis sa bisan unsa kataas sa bungtod sa maong isla. Ang gisulti dili tungod sa man-made nga tsunami kundi ingon dinhi sa 26, panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibok kalibutan kay ang mga gahom sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. Ang gihisgutan na gani mga kaigsunan kining mga gahom sa kawanangan kanang matag planeta sa kawanangan or sa gitawag universe, naana sila'y kaugalingong kontrol, naana sila'y kaugalingong agianan. Nagtuyok sila sa sun, sa adlaw. Kung imong tan-awon sa mga diskasyon sa mga science, nga ang adlaw gituyukan sa mga planeta. O dunay mga diskasyon sa unang panahon nga gitawag end of the world tungod kay dunay mga gagmay mga planeta nga minglutaw sa kawanangan nga pwede siyang suyupon sa adlaw. Unya inigsuyop sa adlaw, kumo kay gatuyok man ang tanang planeta sa adlaw, may posibilidad nga maigo ang ubang planeta ug usa sa mga igo kining planetang Earth nga mao ang kalibutan. Unya dinhi giklaro mga kaigsunan nga motipasya dili na musubay sa naandang agianan, may posibilidad nga kung magkabangga ang mga planeta, muulbog yun ang dagat. Mahilis ang pikas dagway or gitawag 1/4 sa dagway sa kalibutan. Ingon dinhi, panguyapan ang mga tao, panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mga mahitabo sa tibok kalibutan. So anang panahona, naapay mga tao. Ang pangutana, wala na ba diha ang mga magtotoo? Kung maabtan pa ta nga mahitabo ng mga kanang mga panahona, ang pangutana niini, wala na ba diha ang mga magtotoo? Girapture na ba? Atong basahon para aron atong masayran ato ning basahog tiwas. 26, panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibok kalibutan kay ang mga gahom sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. 27, unya mutungha ang anak sa tao muabot siya nga gamhanan og mahimayaon diha sa panganod. So kung muabot na si Jesus, mauna na ang time nga rapture na ang mga magtotoo. Kay musugat man ta diha sa kawanangan. Naabad ay musugat ta nga wala pa munaog si Jesus. Sa gipakita sa Biblia, makaagi gyud tag dagko nga mga katalagman before ang gitawag pag-rapture, pagkabayaw. Ang rapture mo na say pagkabayaw. Unya, miingon din sa 28, inigsugod naghitabo ni ining mga butanga, tindog og hangad kamo kay duol na ang inyong kalawasan. So diha giklaro sa atong pangutana kaganina nga kung magsugod na ni panghitabo, wala na pa diha ang mga magtotoo. Sa gidiscuss ni Jesus mga kaigsunan, sa gipakita ni Jesus, si Jesus man na gasulti, si Apostol Lucas ang nagsulat ni ini, nga giklaro diha mga kaigsuunan ko sa Ginoo nga naapa diha ang mga magtotoo. Pero ang nakanindot sa mga magtotoo nga ningtuman sa sugo sa Ginoo nga nagpailob, inig-abot nas mga dagkong katalagman, ilikay. Wala ta masaid kung asa ta ilikay,
Ang importante, gisaaran tang ilikay. Pero kinsa man ang gisaaran sa Dios nga ilikay niya sa panahon nga moabot na ang mga katalagman. Dili pud nato sabton mga kaigsuonan kanang pulong ilikay girapture. Gilikay lang gyud ta. Lahi sa to nga pulong girapture kaysa gilikay. Pero kinsa man ang mga tao nga ilikay sa Dios sa mga katalagman. Diha sa Gipadayag Kapitulo 3, versikulo 10, katapusang libro sa Biblia, ang gipadayag. Kapitulo 3, versikulo 10. Ingon dinhi, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. So diha sa mga mensahe, even sa panahon sa mga diskusyon ni Jesus, makasinati taog mga tribulasyon, mga kasakitan. Pero ang nakanindot, taliwalas sa mga kasakitan na ang Diyos mag-uban, na ang Diyos magproteksyon, na ang Diyos manalipod. Ilikay ta. Apan kinsa man ang ilikay sa Dios, katong mga taong mapailubon. Pero katong mga taong isugon, katong mga tao nga mapahitason, mga garboso, dili to ka sinati sa mga saad sa Dios. Ang makasinati sa mga saad sa Dios nga ilikay, katong mga taong mapaubsanon. Muna nga akong mga pagdasig, paningkamuti ang pagkamapaubsanon, pagkamapailubon. Aron na akay pagkamapaubsanon, pari ang balang espiritu. Ayaw pari ang imong kaugalingon kay markabahala man ang atong kaugalingon. Pataka ra na. Kining kaugalingon mo'y maghari, magpataka ra na. Ang uban anak magpataka rag panangil, pataka rag kasuko. Si Gingging Simpron, maayong gabi, Pastor, ako isa makaprobe kung ihatag ang para sa Ginoo grabing panalangin ang ibalik sa Dios. Tinuod na oy. Kung nakaprobe Sister Gingging, kami ug akong pamilya. Ang panalangin sa Dios di na moabot kung wa kay gibuhat. Pero kung doon na kay gibuhat, kusa nang moabot. Kung ang imong pagbuhat sibo sa pamaagi sa Dios. Si Annalyn Amparado, maayong gabi pa pod Pastor, watching from Saudi Arabia, Riyadh. Maayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Ampo ako ugma kay dialysis ko. O niya magpalibortire pod ko. Ato nang dadon sa mga pagkabusisasi kundi amin sa imong mensahe diha sa gipadayag. Kisa pa inday mga pangutana. Pwede ra gyud nga atong matagaag pagtagad lamang ang ato ang oras dire alas 9:52 naman mga kaigsuonan. Kung wala na mo'y mga pangutana, hinahinay na lang sad kog aginod para pagpanamilit. Nababati makagagahom sa tanan, pagkaanindot ang kinabuhing Kristo hanon bisan daghan.
Si Gina Kamahalan, glory to God. Okay. Palihog ra gyud ko og share sa atong live para daghang makadungog makapati sa atong isgutan. Kung sa may mga pangutana pwede ra gyud nga inyohang ipaabot diri sa atong programa o niya sa imuhang pagpaminaw, nagtuo ko nga i-bless ka sa atong Ginoo. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa kahigayunan nga nakabati na usab kami sa imong mga pulong. Nabati na usab namo ang imong mga mensahe. Diin among na sayran karon o Dios ang mga pamaagi mahitungod sa panalangin og ang mga buluhaton nga angay namong pangandaman mahitungod sa takna nga ikaw mobalik. Bless Ginoo matagusa nga among maampingan ang among kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo pinaagi sa pagkinabuhi sa imong pulong. Bisan pa katong mga naay mga laboratory, naay mga balatian, I declare healing in the name of Jesus. Katong mga naay mga biyahe, akong iampo Dios nga ikaw magauban, magaproteksyon. Katong naas mga panginahanglanon, bisan pa naay mga balatian, bisan pa sa mga naas kaluyahon. Salamat Lord nga ikaw magkaayo o magkadasig, magalig-on sa tanan. Ako silang itugyan isalig kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kininyo hang igsuon na magaingon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan magapagdahi, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo